siya balay niya si Lito Amariki? Ano ka man niya? Anak. Iya, congratulations. Nagdaog him papahingkuan. Amon palibring bigas. Kaya dami yan na beneficiary man, barangay 7. Kasi Lito Amandi. Thank you. Oo, libre na 3 rice. Kasi Lito Amandi, waray nga din he. Iya na ka nag-receive. Ano tingaran? Yes. Sige, makadi kami. Thank you. Aroy. Kadi kay. Ada mana Konstansya? Yeah, congratulations. Ikaw ang among beneficiary yan ang palibreng bigas. Ikaw man uli ito nga abadji. Red rice. Ikaw yan ang panang barangay 8. Ikaw na si Manamat nga iyakuan, girarapol. Katapos kung hinot madaog kada barangay o usala. Yan na ikaw. Oo, makadi kami.